Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, aron maandam kita pagsaulog nining santos nga misa, utuaw kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Wamahan pinaagi sa kamasinugtanon ni Hesukristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutang napukan. Palingkawas sa kami sa sala, ug dad-a kami sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Uzias. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tanan namong kalapasan, ug dawata ang among pangaliyupo, ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas ka namo ang Assyria. Dili na kami mo kabayo sa mga kabayo. Ug dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Maluluyon ka ni atong walay laing kadangpan. Ang Ginoo miingon, himuon ko silang matinuohon ug higugmaon ko sila. Kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, ug mamulak siya sama sa leryo. Ngugamot siya pag-ayo, daw usa kadakong kahoy, mulipang ang iyang mga salingsing, ug mahisama siya katahom sa olibo, ug mga limyon siya sama sa Libanon. Mamauli sila ug magpuyo sa silong sa akong landong. Mulambo siya sama sa tanaman ug mamulak sama sa paras. Ug ang iyang alimyon sama sa bino sa Libanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong mga pag-ampo ug nag-atiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipre nga lunhaw kanunay, ug ako'y naghatag kaninyo og bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay mosabot sa nahisulat niini, ug ang masinabuton angay masayod niini. Kay matarong man ang tanang paagi sa Ginoo, ug mosubay niini ang mga buutan, apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang akong bakba magpahayag sa imong kadaykanan. Ang akong bakba magpahayag sa imong kadaykanan. Kaluy-i ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Ania, mahimuot ka sa katarong sa kasing-kasing, ug sa kahiladman nako,
Gitudluan mo ako sa kinaadman. Linisi ako sa sala, pinaagi sa isupo. Aron ako maputli, ugasi ako, ug mahimo ako nga puti kaayo. Akong baba, magpahayag sa imong kadaydanan. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako o Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw kuhaa gikan kanako ang imong balaang espiritu. Akong baba, magpahayag sa imong kadaydanan. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi kanako ang mauyunong espiritu. O Ginoo, abliha ang akong mga ngabil, o ang akong baba magsangyaw sa imong kadayganan. Akong baba, magpahayag sa imong kadaydanan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausab kanimo. Pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo sama sa mga karniro ngadto sa panon sa mga lobo. Busa kinahanglan magmaigmat kamo sama sa mga bitin ug magmalumo sama sa mga salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga modakop ug mutaral kaninyo ngadto sa mga hukmanan ug latoson kamo sa ilang mga sinagoga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug mga hari tungod kanako ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralo na kamo sa hukmanan, ayaw kabalaka kung unsa inyong isulti ug unsaon ninyo pagsulti. Kay inigabot na sa panahon, hatagan kamo og igsusulti, kayang mga pulong nga inyong isulti dili inyo, kundi iya sa Espiritu sa akong Amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong igsuon aron patyon, ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok ang mga anak sa ilang ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang mupadayon hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo sa usa ka lungsod, kagyo kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo, sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, moabot na ang anak sa tao. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Nganong importante man ang mga pasidaan? What is the importance of a warning? Sa atong inadlaw-adlawng kinabuhi, nasayod ta nga bililhon kaayo ang mga warning. Pananglitan kagahapon lamang, malipayon ko nga nagmisa dinhi alas 10 sa buntag, nakamatikod kong pirti mangit-ngita. Mao di ay kay niya na di ay ash fall. Unya nabasa dayon ako ang warning dito sa internet nga gidasig nga magsulob og face mask aron dili madaot ang atong mga respiratory system. Importante ang mga warning.
Sa atong espirituhanong kinabuhi usab, mao ni ang gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Iyang gipasidan-an ang mga tinun-an mahitungod sa umaabot nga kalisdanan nga ilang masugatan. Ini nagpahinumdo mga igsuon nga ang mga warning di ay they serve to remind us that danger is real. That eternal peril is a possibility and that there are real difficulties when we want to live up to the gospel of the Lord. Ug dinhi mga igsuon, mabitbit nato ang ikaduha nga bililhon kaayong ikahatag sa mga pasidaan ni Jesus. Kay diha sa pagpahinumdom nga real ang mga kalisod, anaasad ang matamis nga pasalig sa iyang Dios nung grasya. Matod pa sa atong Ginoo sa Ebanghelyo karon, kung taralo na kamo, ayaw kabalakag unsa inyong isulti. Kay ang mga pulo nga inyong isulti, dili inyo, kundi iya sa Espiritu sa akong amahan nga magsulti diha kaninyo. Mga igsoon, mao ni ikaduha ug katapusang mensahe nga atong mabitbit karon. As we hearken to the divine warning given to us by Jesus, we also receive the sweet assurance of the gift of His abiding presence that will enable us to persevere until the end because we are sustained not just by our frail human capacity but through the power of God that strengthens us. So that according to the description of St. Paul, we might also say, it's no longer I who live but Christ who lives in me, and that I can do all things through Christ who strengthens me. Mao nga sa atong pagpadayo niining Santos nga misa, sa atong pagkalawat karong adlaw, adlawng Biyernes, ang Senyor Santo Niño mabati unta nato nga nakig-uban nato sa atong kinabuhi ug sa atong pamilya. Aron nga sa pagpamati nato sa iyang mga pasidaan, madawat po nato ang saad sa grasya nga kanato makig-uban. Aron ang tanan natong paningkamot muhatod yud kanato sa atong langit nung Pinoy-anan. Manindog palihog alang sa katilingbanong pag-ampo atong tubag, Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga ang mga nangulo sa simbahan, determinado og sa walay kahadlok, magsangyaw sa Diyos nung mensahe, bisan pa man taliwala sa mga pagsupak, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga ang mga kanasuran ug mga katawhan, malingkawas gikan sa mga masalaypong sistema sa pagpanlupig ug sa terorismo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga sila nga nakasinati og mga kalisdanan diha sa ilang kinabuhing minyo, makadawat sa grasya sa paglahutay sa ilang mga panaad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga sila nga gisakit pinaagi sa kahadlok o kahingawa, mapanalipdan sulod sa ilang katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga sila nga namatay, mag-ani sa mga ganti sa ilang mga paghago, dinhi sa Diyos nung gingharian, nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Hangyoon nato ang panabang sa mahal nga inahan, itang tanan, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iyampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen.
Langit nung Amahan, dungga ang mga pagtuaw sa imong katawhan, ug hatagi kami sa grasya nga among gikinahanglan, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining atong halad dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagkain pagmaya sa ngalan. Alang usab sa atong kasalanan ug sa Dimonyo Santo sa simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ayon mataon. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud magpasalamat kami kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, isilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Uban sa mga anghel nagasimba kami kanimo, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa Santos gayud ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ningon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. si
Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ngugang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imoa kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikawng daygon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangtuhuran. Mga igsuon, maghiusa kita pag-awit sa Amahan namo. Malaka sa mga langit, pagdagulang imong halan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matumang imong pagbuod, di sa'yo kamay sa langit, akalan mo sa matang law, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo kami sa akong mga sala, may mga nagapasaylo kami sa mga kasalanan mo, o dili kami tugyan sa pasulay, hinuluarwa sa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo malaging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita tang panag-inig sunay, panagdait manaa kaninyo. Sa Diyos na
Maigsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong pagdayeg kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo ni ining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sangpito na to ang panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth, seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. manalangin kanatong gamhanan nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, bawno natong gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.